Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Atong balik-balikan mahigala kining issues makadali, no? Issue mga kaigalaan ining pagpanghatag sa hinabang sa audit. Unya-unya taod-taod sab atong isgutan pa mahigala tong kaso sab labot sa ka factory worker nga na disgrasya sa pabrika des Dakman sa Mandawi. Og ingon man mahigala atong pagtagad pod ang dugang mo sige pa magyapog hisgot ron mga kaigalaan kini pagkapildi in tawo ni Nonito the Filipino Flash Donaire. O ingon sa mega lang gitambungan nga kasal ni DJ Boy K kagahapon. May papaminaw sa mga idols 93.9 IFM atong kauban robutaga si DJ Lino, DJ Boy K karon taon mo apasab si DJ Mike. Straight to the point. Now arita mga kaigalaan atong gi-contact si Kapitan Archie Araw-Araw. Kay diri magud ni mahigalas pardo ning mga sagad ng reklamo pero sa sige tag-discuss mga kaigsunan taw-taw daghan say nag-text na today nga didto po sa mga lugar nasa na hitabo. No? Ang reklamo mga higala, ang Dres May Pardo ato nadawat nga reklamo, dunay mga patay na nga naapil sa hinabangan, naapil sa lista sa makadawat og hinabang sa bagyong Udit. Kanagong namatay na mga kaigsunan panalitan og namatay atol sa bagyong Udit entitled na mo dawat. No, kay nabiktima man sa bagyo or namatay after na sa Udit. Ibutan ta mahigala kitong Udit December 16 man tulan, murag di man kamalimot ng pitsaha daykin. December 16 tong Udit, no? Unya kini ni ang namatay pagka December 30 na, siyempre na agian sa audit. So kinalan sa makadawat kay ang iyang mga heirs, ang iyang mga higalang may maka-benefit nini, ang mga beneficiary, ang iyang heirs. So man makadawat pero kung namatay nga dugay na, da may higalay 2011, dahil 2017 nga namatay, dili na sana foul na sana. Na mao ni hitabo diri sa may barangay Pardo. Pero doon na may nag-chat na ko nga sa uban pong lugar hitabo masag ko no. Pero unahon taning Pardo kay diri man ang ato mga reklamo na napaylain nga nag-text na ko nga ang iyang asawa to sa abroad mo inalista dili gid niya madawat day kay iyang asawa maogi pa kubrahon. Yung asawa man mudawat og 5,000 paplitihon mo asawa to sa abroad pa arion na magkakubra sa 5,000. Ako lang nga gikataw-katawa mga sukid dig paminaw. Unya dula pay uban nga ni reklamo sad nga mao lagi na ngadtos DSWS inig kubra nimo dili katagaan kay YID daghan man ning wa pay mga ID ngadto mga kaigsunan. Unya karon kay may ID ingnon ka nga pakuhaon lang og barangay certification. So mapugos ka pagkuha barangay certification dito ni sa ubang barangay na hitabo sad, no? Pagkuha nimo 50 pesos ang bayranan. Magpa-picture pa ka 60 pesos sa pa-picture. Mamiliti pa ka padong dito sa asa magpa-picture. Nakagasto na ka mga higalag usagatos ka pinwa pa kakubra sa 5,000. Dili dawaton kay ang voters ID dili dawaton. Mga barangay certification pag adto mo sa barangay isyuhan ka bayad ka 50 pesos pero ang pangayoon sa barangay ang voters ID kung naaba ka. Naunsa naman ning kalakiha mga sukid dig paminaw. Wani mapangatay og mga update din ha or update sa lista o kanini ang mga pangahan din ha no pag-validate mahigala kung sila pamaagi ba kay nalisod-lisod na mahinuon ni. Kung nandun ay mga nang reklamo nga ngano man ning mga patay na apil sa lista. Nya kining buhi nga naabuhi gyud klaro mo na magilisod-lisod pagdawat sa ilang hinabang. Unya diri man Pardo mahigala ni mga reklamo. Ato tagag pagtagad kay ang ato mga higalang mapa-explicar sa kapitan sa barangay Pardo kay dita gusto mga higalang mohimo day konklusyon labot ani niining mao sitwasyon. So si Kapitan Archie Araw-Araw sa poblasyon Pardo ato ni gitawagan kagahapon pero murag na busy siguro og paghapit na human tong programa murag miiko man lan sa on air wala pa mo iko murag nag-iko ang kong kandire. Okay, so pag
hapit na nahuman itong programa, nakatawag sa destong Sibianan. Karon atong gitawagan pagbalik, no? Kay aron nga maka-explicar sa nini. Nastong linya karon mahigala si Kapitan Archie Araw-Araw sa Poblasyon Pardo. Lahat ng tanong, straight to the point. Kapitan Archie, may buntag live taron sa DYHP RMN Cebu. Good morning, attorney. Good morning. O good morning sa imong tigpaminaw. O gabi na, good morning sa akong mga kaigsunan, sa mga parduhanon. Kap, ako lang ka pa-explica ron yun, unsang hitabuan ni kay ni amanggoy mga reklamo nga, naunsa bang listahan nato das Pardo sa mudawat sa mga hinabang sa Bagyong Udit. Doon naman kuno mga patay na, dugay na namatay. Apan apil man sa lista. Pwede bang ma-explicar ni mo ni Kap? Yes, tinuod na ato nino, ato na siya na-check, ato nang nag-verify. First yun na nahibong tang naabot na ingan ng mga listaha. Kay pag first batch o second batch na mga master list, ni-coordinate nato ang mga pagador sa barangay atong na double check ang ilang lista. Mao to atong mga nahasasan na mga banag-asawa na ay usara kabalay nagpuyo, na nag-live-in pero laig apelido, ingana atong na-correct. Kaya ato manggipos sa ato ang akong page na kinsay nakailan ng mga tawhana, pwede mo comment or mo message sa barangay para atong makorek. So the following day before the distribution, na hanay ra jud, wala na jud kay mga reklamo. Ay buong na lang ta karon sa third batch na wala na may coordination between the barangay o sa mga pagador o kinsay giasay na, no? So diha ta na buong nya ang dakong pangutana during sa mo ang discussion last Monday sa DSWS ng among hard copy na gipa-receive sa DSWS Labangon, wala day ma-endorse ngadto sa DSWS Abiliana. Ang among lista na 2,279. Kato pa sila nakakita sa amo ang lista, hard copy. Hard copy, attorney. Wa tay gibutang sa ato ang files or USB files na mga audit files. Wa tay gibutang, ha, akong klaron, wa tay gibutang. So, how come asa sila nakakuha aning mga lista sa name sa first batch o second batch o kaning 2,444 sa third batch? Kung wala nila ma-receive or ma-endorse ang amo ang 2,279 copy na hard copy sa gikan sa barangay. Makapahibong na siya. So doon ay problema dayon ang pasalista. So katong first batch o second batch, ang kamo mismo sa barangay, doon ay coordination sa listahan adto. Ang third batch sa tanang problema. Unsa man pitsahat tong pagpanghatag sa first batch, Kap? Ang last natong hatag sa second batch urag March, nag-post pa ko na sa FB nako, napay mga pictures na before nag-distribute, nag-meeting ko sa akong office. Every tanan activity no sa barangay, sa akong activity ako yun ang gina-post para ang mga tao sa Parduhanon nagkabalo na nagtrabaho ang mga barangay. So ang first batch kanus aman tong pizza, nahinumdum ka? 1 month lang ato, mga February ra sad. February. So kanang February o March pagpanghatag ana, wala ray aberya, okay ra gyud. Okay ra gyud na siya, Tornino. Kini na sa third batch na nagproblema. Kaya ang first of kuan ni coordinate dagi nakita jud nato na mga discrepancy na inga ba nag-asawa kay ato man gi-post ang kuan. Na kinsay nakailaan ni. Pwede mo maris barangay, pwede mo kuan na ba nag-asawa na, minyo na, wala na diri. Ang ana ganito ni. Correct ba? Mahibong lang ka ngano sa third batch. Wala naman. Na pwede raman ta ato jud nang makoreksyonan. Atong nakuanan, pag meeting na mo pag Monday, nahibong sila, wasla kadawat sa mo ang 2,279. So mag one day na ta. Asa sila gikan na ng lista sa first batch, second batch, o third batch? Mingon sila nagikan ang USB sa barangay. Gikan, nangu sila USB sa barangay, kay magbutang sila 300 to 600 na koreksyon na nila ang middle name, kay wala makumpleto. So, nag-download sila name sa USB. Pag mag-correction, gibalik na siya sa atong staff.
Katong USB, wa to isod na audit files. Kaya wa jud tayo magbutang og audit file sa USB. Hard copy ato na 2,279. Lapay da kong pangutana. Ang mga nakalista na pangan, nangamatay 5 years ago. 7 years ago, 6 years ago. Kung imo ng kwintahon, backread ta na ato ng kwintahon ng hatuiga. Dili pa kami naglingkod anang panahon na. Paglingkod na mo ana 2018, why gibilin bisag usang ka files sa barangay hall. Ang gibilin na nila basura ug hugaw sa tao, mao ray gibilin nila sa barangay hall. Asa mamikuha na ng mga pangana? Na ibig namong 2,279, wa man ganin nila ma-receive. So, between DS ug Milo, naarana dihang dua So, niya din ang Milo ni apil din sa imong barangay, sad? Apil. So, mo ni nakalibog ron kay, doon ay lista, katong lista nimo sa first batch ug second batch, at least di nimo nakikoordinate sa barangay, way problema. Kini sa third batch na, nagduda ka nga, tuwa sa Milo ni. Okay. Di pa lang. Basig sa first ug second batch, mga lista to sa Milo. Kaya wa lagi dawat nila nga mo ang 2,279 pag meeting na mo sa Mandin. So kining 2,279 mao ni ang lista tanan sa first batch, second batch ug third batch. Abi nako sa third batch ra ni. Mo na ni tanan. Kanang 2,279 mo ra jud na lista sa barangay na hard copy. Okay. Amo nang gipa-receive sa DSWS Labangon ang first December 31, ang second January 4, ang third January 6, ang fourth January 12, ang fifth January 13. Mao na mga date na gipa-receive na mo sa DSWS Labangon. Pero pag adto na mo, pag meeting na mo with Ma'am Portia sa DSWS Abiliana, wa kuno na nila madawat. So mahibong na ka asa sila kuha sa name sa first batch, second batch ug third batch. Diba? Na siya. Pero kay pag first ug second batch ni coordinate man sila, ato ra pong kuan kay kita may nakaila sa atong mga ginsapkan sa Pardo. Ato pang gipos, kinsay nakaila ani, mga marites na ba nag-asawa, live-in, mo resulta mo gunigod. Kaya kaning duha maglista ba? Supposedly, barangay data ba? Diyan ang problema. Kaya niya lista sa barangay, na po yung naglista po niya taga Milo. Na may resulta na kanang mga minaro style ba? Ang asawa ato sa barangay magpalista. Ang bana ato barangay ato sa Milo magpalista. Resulta magdubli-dubli. Ano yung makadugayan? Bisag i-verify pa, mulusot, gyapon, na dyan po'y makalusot. Ya, dili sa buang taga-barangay, na mulista, o mga patay, o abroad. Sa may kunay purpose na mo, para lang madaot ni. Asa man ang logic, di ba? Ato lang yung kuanon ba? Ato lang yung kuan masubay, manggunin siyang istorya hagod. So ba yun, Kap? So, kumusta naka-istorya na mo sa taga-DSWS, ani? Aron nga ma-imbisigaran, ani? Pag Monday, ang ila yung i-insist, ang USB kuno gikan sa barangay. Nangaos lagi mo USB sa barangay, pero ang sod atong na USB, ang God files raw, wa may gisod yun, o files na audit files sa USB. Kap, kining 2,000... hard copy ra yun. Kining 2,279 nga mga makadawat o hinabang sa bagyong audit. Mao na ni siya ang tanan nga makadawat sa first batch, second batch, o third batch sa inyong lista sa barangay. Unta. Pero June 6, pag Monday pa man nila nakita mo ang lista. So, yun na nila maingkod ang among 2,279. Una, Muslim, may buong asa na among lista. Kapwa man nagimi. Dudahan pag ganimi, wala mo gipas kuno sa DSWS. Kaya mo ipakita ang receive copy nila. Sa Labangon. So, at least na-preserve ninyo ang receive copy. Kita agad sila nga na-agad, nakasubmit mo. Ambot o kinsay nag-magic ano dito. Ako nang giposan sa FB. Wala, pagkabaon ako, nagpadari, tagsuwat sa mayor. Sa atong office sa vice mayor, sa ABC. Gapo, nag-endorse tag letter sa DILG. Nagpadari tag DSWS. Moingon magi sila, USB, pwede radyo na ninyo i-manipulate good ang USB. Usa sa duwate gisod na USB file, audit file sa USB.
So kining dunay lista ka ang inyo 2,279 na may laing lista nga 2,444. Oh. Lahi ning listahan dili ni gikan sa barangay. Oh, mao na, mga 2,444 na di ang mga patay o mga abroad. Yang asa mamikuha ana. Na wa mami files ana. Kay kung mo na gina attorney, kanang 2,444 na di ang mga patay abroad 5 years ago, 6 years ago. Kung imo nang kwintahong tuig dili kami naglingkod ana. Dili kami naglingkod. Naglingkod mi 2018. 2018 pag turnover nila was lagi turnover na mga files. Way gibilin ba sa among gisundan na administrasyon. So ikaw mismo naka-verify gyud ka na mga patay gani kaya mo ka nakuha nga lista sad nga patay na dugay na namatay apan naapil sa lista. Na gani patay ang kuan sa akong usak bana sa akong usak ka staff. Ibuong lang ta. Nagdan pa. Papa sa akong kaila. Ako pang nakita na ko ngadto. Ako pang kuan igsuon sa akong kaila patay sad. Yan, napay sa abroad. So kini kung dunay nag-insert iningan sa mga patay, dunay responsabling tao gid ani nga moy nag usa ka ni tan-aw nimo gituyo pag-insert ni or kini ni ang mabutang na tuyo alang na butang na kay laing lista ang ilang gigamit. Ara jud ana nila attorney, sila na jud nakabaw diha. Kay usa ra jud purpose ani. Pagdaot sa barangay. So sa to pa diha sa inyong end, from your end, no, sa barangay kapitan, ang inyong record, nag-submit mo sa labangon. Kaya, so may proseso na ani, kamo sa barangay Pardo mo, submit mo sa DSWS sa barangay Labangon. Mag-submit mi, ani mi siya to na, pagbagyo judan ni siya. Naglista na mi, kay after 3 days, si Mayor Mike nagpatawag dyan na og meeting. Sunday to. Actually, siya mura ka barangay captain ni adto sa Abiliana kay mauray na kontak kay wa to signal wa tanan ba kanang siyang puro sa pa na DOPK na barangay captain ni adto kay mao lagi kay emergency ba niingon si Mayor Mike na naatay hinabang audit pagkuan mo sa inyong tao paglista mo katong totally damaged partially damaged after 3 days ni adto na sa ang DS na gibalda mi na amo ang proseso di mao ni na guidelines ana nagkasumpaki pa to ang akong staff ug ang taga DS kay nag-survey na mi Monday to Wednesday Tuesday to Wednesday 3 days pa sila ni ana ba after so mao to ang DS nagkuyog sa atong taga Pikas Milo sila nag-validate ngadto ana soroy ang gibuhat sa barangay ang mga tao, mga adto man dyan sa barangay. So, amo silang gi-explain na ilista lang muna mo diri kaya ang taga-DS o taga-Milo na nuroy sa balay-balay. Kung di mo madto, malista muna mo diri, amo dyan po ni i-endorse sa DSWS. Sa lahat to, nagka-problema tani Kap. Nagka-problema tani kay di ay lista sa barangay, di apo'y Milo nga ng lista po ila. Maura man dyan na. Maura dyan na siya. Basta ikaw makapasalig ka, wala ka kasabot kung sa Milo to gikan o diin to gikan nga lista, basta kining imong lista 2,279 ra. Way patay na sagol aning imong lista. Walay patay. Kita nimo sa mong hard copy. Way patay bisag mag double checking pa. So mo ni gi-submit o kini nga lista na ako'y receive copy ani, gi-submit ninyo sa DSWS. So gikan sa Pardo i-submit niyo sa DSWS sa Labangon, yang Labangon may mo endorse ani nga sa Abiliana, inana ang procedure. Bag-ora man na ang Abiliana attorney. Bag-ora na sila diha. During the nara din sila nag-office sa Labangon. Bag-ora na, I think this year na diha. Nag-office ang DSWS Abiliana. Labangon na dyan nila. Okay, so sa inyong gisubmit dito sa Labangon, morning lista 2,279. Morning mga listahan ay receive copy ani at least na mo ebidensya nga nakasubmit mo. Pero ang taga DSWS, maingon sila nga kaning listaha, niadtong Lunes pa sila makakita. Sa to pa katong ilang gibasihan nga lista na tong first batch ug second batch nga pagpanghatag, dili to ang lista nga givalidate nimo. Dili. Diya na kahibungan na nimo asa to sila gikan ato kung pag June 6 pa atong Monday pa nila nakakita sa among lista na 2,279.
So ila nangayos nagsilok sa ato, amo na sang gitagaan sila. Kinsa man kay responsable ani Kap nga nagbutang ini mga ngan? Mao na akong pangutana. Kaya ang mga nangamatay, dili man kami naglingkod ng panahon na. 5 years ago, 6 years ago. Wow, may fire sana. So sa ato pa mabutang nato ni nga duha ka lista ang na-submit ini na lista nga gikan nimo o dunay lista nga gikan po sa Milo nga gi-submit sad dito sa DSWS. Kay doon may nalista. Naman sila gipanghatag na 1/4 good na papel. Mga verifier nila, mga pangalan sa taga Milo. Ato man sa nang gitagaan sa nato og copy ang DSWS atong gipa-print atong ikuan. Tanawag ko ng mga verifier ninyo. Kinsa na mga tawhana, dili man na barangay staff. So at least nagka-istorya naman kamo ni Purcha Basmayor sa DSWS. Iyang na-compare ang lista sa imong lista kining 2,279 ug katong lista pod nga 2,444. Nakumpara na niya ni. Naman say kopya ani. Tay kopya sa 2,279 na mo. Okay. But kining DSWS kay mo may lang gibasihan to, di man imong lista may gibasihan din nila kumahon. Sa to pa napos lay kuan sayon na ni imbestigaron nila Kap. Unsa may sulti ni Purcha? Sila ra diha. Sila ra kay ang kung ila jud si sa USB. Laptop kisno wa jud gibutang sad na file sa USB. Iusla nila mong USB. Kay magbutang sila og para correction katong mga pangana walay mga middle name ba. Okay. So ang ila ra sang gibutang is 600 copy na sad. Nya atong na correct ato ra sang gibalik. Nakakita ka sa lista Kap. Ang kining inyong lista 2,279 doon naman yun ang heading nga barangay barangay Poblasyon Pardo. Gipirmahan nimo ni? Okay. Natay transmittal na attorney. Okay. Kadtong lista nga 2,444 dili man to gikan nimo. Kinsa nagpirma adto? Wala. USB lagi ko daw to gikan. Why nagpirma? Ngadto ko nila nakuha sa USB. Kisa na sulti ni taga DSWS? DSWS. So doon ay problema ni Kap. Ang ngayon imbestigaron, doon ay problema nani within sa DSWS yung problema ha og ibutanta ang Milo og ang DSWS. Mao ning dagana ron. Mao jud ang angon sa padi ay. Kining Milo empleyado man ni sa City Hall, no? Kining Milo empleyado sa City Hall nga gibutang sa barangay. Bo kabalo ana unsa na sila empleyado ba na sila City Hall kuan? Pila man kabuok ning kinsa may head sa Milo sa barangay Poblasyon Pardo Kap? Sa ako naibawaan si Cons Danny Lim. Cons Danny Lim. Kinis Danny Lim mauni ang kapitan sa una Depot Pardo, no? Former. Ug ang iyang asawa si Althea Lim. So sila mo ay pagador. May pagador ron sa third batch. So sila mo ay pagador sa third batch. Okay. So sige kay aron nga Kung anak ka ni? Pila ka staff? Kung anak ka sa idea? Pila ka staff tanan? Pila ka tawo ning naas Milo, diha sa barangay Pardo Poblasyon? Ubay man sila ni. Mga pila, more or less. Sa kay kung kuan kay wa sa jud ko kay din sa jud kay ko magmonitor na nila no kaya ako trabaho ra jud sa barangay tinarong. Asa man ang opisina sa Milo sad? Asa man ang opisina sa Milo dai Kap? Orag na sa residence ni Cons Danilin. May EFACA. Okay, so sa imong tan-aw ang ilang lista kinis Danilim kay sila may pagador sila mo nag-submit sad og laing lista. Sige nga na sa jud. Kung ang gibasihan ang lista ra sa barangay, kung imo ra untang lista may gibasihan dili unta ni malawgaw. Kapitan na araw-araw. Unta. Kung usa ra jud tay ng lista ba? Usa ra gitugunan ba sa city ba? Basta man So dunay anomalya ini. Unsa na may sulti sa taga DSWS si Bas Mayor unsa may sulti nimo? Investigaran ko no Japon nila. Ilang kaugalingon siguro. So ang investigation ani ngadto magpunting sa Milo o sa DSWS na naman din na og maohon Mora dyan na diha. Anak na dyan na diha na ako, ana. Willing ka sa imong part, willing ka mo atubang sa investigation o transparent ka mo hatag sa imong explanation tanan o doon na investigation nga himuon. Willing man ta, pero may attorney. Wa man tayo gitaguan doon. Atong trabaho dili puros tinarong. Kung imo pa dyan ang isubayon ba, wala tayo binuang na trabaho. Since 2018, paglingkod na to until na, wala tayo binuang na trabaho, wala tayo mga transaksyon na anomalya ba.
Maura gunay laptop. Katong nagsuwat ka og reklamo labot ani asa man mag-address sa DSWS o dito ni Mayor Mike kani react naman sa Mayor Mike Rama ani ron. Nagpada ako ni Mayor Mike, nagpada ako ni Vice Mayor Dondon Ontiveros, nagpada ako sa ADC President, nagpada ako sa DSWS, nagpada ako sa DILG. Kanus amang kunusugdan lang investigasyon kap do na ka idea? Wa pa sa ko idea. Pero ilang giingon nga imbestigaran kini maong hitabua. Ilang investigaran ko no. Mo na tong pabuton. Kung tinuod ba na. Oo. Kay importante man. Kinahanglan ni manubag. Kay dili man guna kabinuangan ang patay. Oo. Dili ka binuangan. At least ikaw mismo kay bawag ka nga do na gyud sa lista nga gibasihan sa DSWS dili gikan nimo do na gipatay dito confirm gyud. Kay di man ko lista po ni kap. Kamo ko lista sad. Patay naman ni dugay naman. Ano, kani mao gani may buong ka ba? Ya kung kanang lista mga pangana asa mi anak nawa man mi ana na files. Oo. Dili sad kami ana ang naglingkod. Okay. Panahon na. Sige. Yung may makupta na ng files. Kay pagpuli pa lang namo tag 2018, bisag usa ka files way gibilin ang among gipulihan. Naaray gibilin no? Basura sa barangay, ug hugaw sa tao, gibilin sa barangay. Lakto pag istorya ba? Kanay mong pag-ingon nga basura sa barangay o hugaw sa tao doon na may nangutana na ko dirikap. Attorney Prisco pangutana ni Archie kinsa nga gisundan niya sa 2018 nga sagbot iya na naabdan pagpuli niya sa barangay. Narani mo kung tubagon nimo na ka nag-text naman ni nako wa puingan. Nag-text. 2018 attorney ang gipulihan ni former barangay captain Kapitan Abarquez napildi man si Althea Lim. So ang gipulihan nimo si Althea Lim. Dili. Kuha man ko attorney. Namatay man namong kapitan si Kapitan Abarquez. Oo, slitang man dito yung kapitano? Yes. At the heights of the COVID mo to na matay siya. So napuli ko last 2020. Oh. So Okay. bisag usa ka files attorney wa mi nadawat pagpuli na mo. So asa mi ana mga ngana. So pagkamatay ni Kapitan Litang, ikaw mo inipuli kay ikaw may number 1 councilor diha. Oho. Ang ipulihan ni Kapitan Litang kinsa man to 2018, no? Napildi si Althea Lim. Kani si Althea Lim mo ning asawa ni Konsyal Dani Lim. Mao ni asawa, mao ni pagador sa third batch. Sige. So doon ay politika nga nahitabo dia sa inyo nining astang pagpanghatag sa mga kwan hinabang sa Always ulit. pa na attorney. Always din na siya. Karon na lang na mo sulti ta kay urag sobra na ba? Gamito ng mga patay, mga abroad dili na mao gani. Binuang na ba? Mayon na naka-explicar ka kay kung naay mga inani nga binuang anak man itugpan nimo kay kamay kapitan. At least na explain nimo nga ang lista nimo sa barangay tarong to. Apan doon na naglista lain. Tarong mo gud. Ever since pa lang pag-COVID pa lang wala man gyud magdagbulabog. Mora man gyud magdagbulabog. Ang lista pikas. Kining pikas but pasabot nimo mabulabog kining Milo. Sige. Okay, Kap. Sagasa ka mangutana taga tanan barangay, mao dyan ay magdagtigaw. Salamat kay Kapitan sa paghatag nimo panahon diri sa DYHP. Thank you, attorney. Thank you, sa Mayong buntag. Mayong buntag. RMN Exclusive. Oto mahigalas Kapitan Archie araw-araw sa poblasyon Pardo ato ni hinabi ro nga buntaga. Ato sa siguro ko ang pamahayag din taga Maylo. Okay ni taga DSWS day. Ato ko nang interviewon si Pulcha Basmayor ani. Didto man tugpa sa DSWS ang lista. Sayon kay na i-compare ang notes ani. Oy, day ken. Palita ako yung DSWS. Mo na ko nadawat nga kopya gis barangay na pirma ni Kapitan Archie araw-araw. Kining laing lista. Kisa may naghatag ani. Og way pirma ning pikas lista nganong kani may basihan. Doon ay tao nga influential or unsa ba nga nganong kani may itong gamito ning 2,444 nga lista. Nganong di man to gamito ning lista nga 2,279 lang nga na may pirma ni Kapitan. Sa pagkakaroon padayon na to nga gikontak si former Barangay Captain Althea Lim alang sa pagtubag sad o paghatag mahigalag balanse nga presentasyon ining maong isyu ug unyan taw-taw nato sad mahigalang paningkamutan nga makontak ang head sa DSWS aron to masuta mahigala unsay nahitabo niining tanan.
Nya nastong linya karon si former barangay kapitan na Altia Lim. Ato batubagon sa mga sukid dig paminaw. In fairness niya mga higala ni ining waong isyu. Daghan sa na nag-request nato diri mga higala, nag-chat nato og nag-text nga aminaw sa nimong isyu og mayo og makatubag sad si former barangay kapitan Altia Lim. Nastong linya mga higala tong tagag pagtagad sa atong papakikinabi nining buntaga. Lahat ng tanong, straight to the point. Kapitan Altia Lim, mayong buntag ma'am. Live taron sa DYH PRMN Cebu. Okay, maayong buntag attorney, former barangay captain attorney. Okay. Kamasin mo ko andin na naman ta kapitan. Yes. Ma'am Altia Lim, dunay nagka-problema man tas pardo nato pag-distribute sa Bagyong Udit kay doon na may mga patay na naapil sa lista, doon na paganito na sa abroad naapil sa lista. Nang himakak nini si Kapitan Archie araw-araw nga wa gid say labot ana kay ang lista sa barangay nga iyang gihatag hard copy doon ay pirma niya. Okay gyud kuno to. Unya kamo sa Milo kay kamo may nagdaan naghimo man kuno mog inyong lista sad. Dili ko connected sa Milo. Okay, sige ma'am. Cebu City Health Department as the assigned disbursing officer, one of the disbursing officers. Okay. I have nothing to do with Milo. Okay. So ingon sa man ingon nga kisa may mga pagador ani ma'am, wa mo'y labot ani paghatag sa lista. Kini mong ba na appeal ba ani ma'am? Mas maayo para siya sa imukuan kay dili ko gusto nga ako imutubag kay siya may nakabaw. So sa among side, amo lang sang ipahibaw attorney. Yes, sige. Si Dr. Jeffrey Ibones assigned me nga mo lead sa disbursing officer. Dili gid ako mismo maimuhatag sa kwarta, but naay mga CHD staff, mga 14 mi kabuok. Dili lang kay poblasyon Pardo ra mi na-assign. We've been assigned to different barangays, to mention a few: Tinago, Pamutan, Sapangdako, Pugon, Pardo. And it so happened nga paghatag sa memorandum, ang memorandum, duha ka memo ako nadawat. It was, the first one was from the city administrator, Engineer Suzanne Ardosa, na angad to, nakalista unsa nga barangay and the assigned departments. Since dili man makaya sa DSWS, daan na gyud nang gibuhat sa city government nga gi-involve ang tanan ng mga departments sa City Hall para maoy mo disburse sa kwarta. Okay. Dili na ihatag ang kwarta sa barangay because every day mag-report ang mga disbursing officer dito sa CTO to check pilay na disburse, pilay na habiling nga kwarta. So sa amo nga side, ang disbursing officer amo gid nang gitrabaho ang among task religiously and diligently. Kay wala ni igo nga kwarta nga ikatapal sa 5,000 each beneficiary or claimant nga sayop ang among paghatag. So ang ako lang sa ana attorney is pagdawat ako sa memorandum o pagbasa nako through sa among group chat. Akong gitawagan si Doc Ibones because every time na disbursement or the distribution of financial assistance, ako mo din na iyang tawgon to lead the CHD staff. Okay, ni ana si attorney, si Doc Ibones nga, okay, Kap, kanang ikay lead. Okay. So naagi na sa memorandum, wala sad ko'y copy diri sa memorandum, but I can furnish you a copy. So pagkuha ako, nanawag din ko ni Ma'am Portia Basmayor, Ma'am, natay master list, ana. Ingon din siya, walay master list, Kap, because idadto man na sa barangay. And we have nothing to do with the master list. Ang amo lang, reference lang. So we were given coupons, and then ang katong coupons, mautoy mo red claim stub. So niana si Ma'am Portia, nga i-photocopy lang na, Kap, as your reference. So among gi-photocopy. That was June 2. No, June 3 na mo nakuha ang maong coupon. So among gi-photocopy. Since ang CHD may kuana, among ko'y mga staff nga taga-Pardo, sa CHD nga mga disbursing officers, 5 nga taga-Pardo. And we were able to check. We were able to double check, triple check. Nakita na mo nga, uy, naman ni patay. In fact, the mother of one of the disbursing officers, nga si Mariter Ocarisa, ang iyang mother 6 years ago namatay na sa lista. So nahibong siya, nga nang nalista man. Okay. So wala mi mali siya ato. So nag-check lang yun mi because kinahanglang careful mi to check if kinsay qualified or not.
So those unqualified are those katong nga batay, abroad, no structure at all, and wala na nagpuyo sa pardo. Upon checking, ako sa nakita na siguro na hinumduman ninyo, attorney, sa akong administrasyon, nga ang among treasurer adto ni Ukias. And until na wala na nagpakita sa barangay. Wala ko kibaw asa siya, but I already filed a case against him. But still, ang iyangan, ug angan sa iyang wife na So, something's wrong with this kuan. So, gitawagan ako sa Ma'am Porsche, daghan naging patay dirig, daghang dili qualified. Ingon si Ma'am Porsche, okay, i-check lang na kap, ikuan na ayo itagai. Of course, kabaw gyud ko what to do. Because, na-assign jud ko, ever since 2019. But, dili ko ako mismo mo ay muhatag sa kwarta, attorney. Ako lang siguro mo lead sa mga disbursing officers, the sub-disbursing officers, kaya ako mag-i-assign as the disbursing officer from CCHD. Okay. Ang ako lang presensya, I just want to elaborate this. My presence during the distribution and even until now, I don't consider me as the former barangay captain, nor the wife of the Milo focal person. I was and I am around at Pardo Elementary School as one of the city government employees under City Health Department. I am doing my task, again, ako nasulti ganina, I am doing my task religiously and diligently because dili ko gusto nga madaot sa city government. And in fact, ang kaning mga sub-disbursing officers nato from CHD, they can attest. Kay ako, kay kami tanan, istrikto kay mi, dili mi muhatag for those unqualified, and for those qualified, kinahanglang mo present sila og valid nga mga documents like ID and all other pertinent papers. So ako lang, I was able to listen ganina sa interview, murag na drag ang akong name, no? Murag indirectly questioning nga ako'y pagador. Okay, ako lang ikuan, mana akong gisulti, attorney, ayaw ko i-consider as the wife of the Mayo Focal. I am one of the disbursing officers assigned by Dr. Ibones sa City Health Department to lead the group. So ako lang, upon to checking, kato akong gisulti, attorney, nakita namo nga daghan nga mga patay. So ang among gibuhat para di mahatag ang coupon, gi-highlight namo for those confirmed nga nangamatay. So deceased, abroad, no structure. Then mauna akong gisulti ni Ma'am Porsche, I guess Ma'am Porsche, you need to investigate this. You need to check this. Kay para walay ma-drag ang name or maakusahan nga na ay anomalya. Kay maura ba na gibutang sa mga Facebook and then na ako'y mga screenshots for those who posted on Facebook nga nagtermog anomalya. So mauna nga na-schedule ni Ma'am Porsche Basmayor last Monday. That was, unsa na nga date last Monday? 6, I think. Okay, dito sa DSWS. Wala man good na-mention ganina thoroughly kung unsay nahitabo sa investigation. I reiterated during the investigation kay niingon man good ang usa ka mga daycare teachers nga naa diha sa barangay na by the name of Ludivina Francisco. Ni-stand siya nga siya'y nihatag sa USB or the flash disk nga ngadto sa DSWS because ang duha ka teacher sa Bulacau maoy ni-inform ni Ma'am Ludi Francisco nga deadline na kuno ang pag-encode sa maong mga beneficiaries sa Poblasyon Pardo kay wala kuno nihatag ang Poblasyon Pardo. So muna nga si Ma'am Ludi Francisco maoy ni hatag ngadto sa DSWS at Abiliana nga office nila. So muna maayo sad siguro kuan sad og side or kana bang iya sang kuan ang si Ludi Francisco kung diin gikan ang maong USB. So mo to akong giingnan ko ni Ma'am Porsche tagai ko no kog usa ka ngan if naa ba na sud diri sa among list o paghatag nako sa ngana amang gyud. Unya ang katong USB came from sa barangay, no? Unya
So atong karuhon atong karuhon Ma'am Althea Lim nga ikaw mismo confirm gyud ka dunay mga patay dito. So how many deceased persons were listed as you notice there in the list? Far, dili wala pa gid ni kay in fact karon makuanan pa ni namo kay murag more than 100 plus. Ang patay? Abroad, mga 100 plus food and then walay structure. Uy. Then wala na nagpuyo diri na sa gid mi. Dili ko ka memorize the exact figure. But dako-dako ta daghan-daghan gyud. In fact, during the distribution mingaw kayong pardo. Sa first day daghang mga naghanagot na di ay. Queries o nanabilangan, but karon wala so pa kuana na sa ko attorney ka pasuya sa ko. Sige What ma'am. transpired during the investigation, no? So katungod to ang USB. Gidinay nila nga nihatag o nga naa USB but nihatag ko ni sila og blank nga USB. At the back of my mind, makaingon ko nga namuhatag man kag USB if walay sulod. How come nga na-open sa DSWS staff? How come na-save man katong in charge or nahatagan sa USB? How come na-print man ang name nga maunahimo og final payroll? Mo na akong opinion. So mura man gug natakuban ang maong kontrobersiya about anang flash drive. Moingon nga, yes, tinuod. Nagdala ang barangay kapitan kay atbang mangyud ni attorney. Nagdala ang barangay kapitan og folder, I think, or envelope. Nagdala sad ang Milo Focal nga si Konsehal Danny Lim, happened to be my husband. Nagdala sila og mga lista or photocopy for those forms nga wala nasud sa 2,444. So mo na giingon sa DSWS. If nihatag mo USB, how come na aman me 2,444? It's only the barangay who gave such flash disk or flash drive. So ang ako sa side, muna ako yung gipaklaro. I don't know was it it was really kuan sa minutes, but ako yung gibalik-balik. Put it that in minutes. Nga ang flash drive dili gikan sa Milo nor sa disbursing officer, but it came from the barangay. So I guess the issue here or ang atong question is it's between the barangay and ang DSWS. Nganong na-drag ang akong name as a disbursing officer? Ang dili sad ko mo stand sa Milo because sila sa nakabaw na, no? Kay giingon man gud nga asawa ko sa kuan then mura gi-drug again attorney. I am not connected with Milo. I am under city government, assigned at City Health Department as the CHW coordinator. So ang ato na i-elaborate gud unta di ka ng flash drive. Unsay sulod sa flash drive? O pananglita ni ingon man to ang kapitan nga wa sila kay baw nga kinsay nangamatay kay bag-ura sila ni assume into office after sa pagkamatay sa former kapitan, but those people or those deceased kaila sa siguro siya sa uban, no? Ang ako lang nga murabag nakadungog man gyud ko attorney nga murabag sarcastically said na si Danny maoy Milo ug ako ang pagador. Hingon siya nga kay bawo nakaunsay akong butat-abot. So I don't know if maubag na akong nakuanan ug mao sa nay imong nadunggan ganina attorney. No, it's so unfair nga wala pa gani nga I thought attorney after sa investigation I thought everything was clear. In fact ni ana ang kapitan unsay atong buhaton ani ma'am. So mao na giingon ni Ma'am Portia Bas Mayor nga sige ka tagai mig photocopy ana nya tagai sad kog copy kap Dani sa imong kuan kay ato nang i-check kay para pangitaan nato og kanang solution. Kay daghan man ang dili qualified, so most probably na ay saving. So kato igamiton to for those deceased on the abroad and walay structure nga kanang unsay nga ana nga maoy gamiton. I don't know, dili lang sad kay ko elaborate ana. Nga nasa usa ka point attorney during the investigation. Ako gyud nang gikuan kay naa may murabag nalalis kadiyot during sa distribution kay ang usa sa mga sub-DOs nga si Mariter o Carissa na inahibawan sa usa niya ka staff nga kay bawo siya nga walay structure but naa sa lista.
So akong gipangutana ang kapitan, si Archie Araw-Araw, nga kabaw ba ka nga kani siya wala na ni siya nagpuyo. Naani siya structure sa Pardo, ani ingon man siya nga wa. If ang Milo mo inilista, ngano nalista man ang iyang staff? Inaana gani attorney. I don't know ha. Ang ako lang is I am just ni kuan lang ko unsay na nadunggan ako sa investigation. Okay, so at least from your end, ma'am, nitabang ra ka sa pag gitap sa kan Dr. Jeffrey Ibones, so nitabang ka ani. But kinsa may nag-decide between the data that were gotten from the USB and the hard copy that was submitted by Kapitan Araw-Araw, kinsa man mo decide asa ani nga lista tong gamiton? Attorney, sa CH, ang taga DSWS, ma'am? Kaya tagaan naman may payroll. Okay. So, ang DSWS, maoy We have nothing to do kung kinsay naghatag, but we have the list. I don't know who finalized it, but we received the payroll. Maura man na. Amo lagi ditang kwarta lang. No, wala mi count kung kinsay Milo, kinsay barangay, wala mi kay bawa na. Okay. But we were able to check, and we were able to confirm. Dili siguro tanan namong nahibaw-an, but namin nahibaw-an nga daghang patay. Okay. Ma'am, katong lista nga imong nadawat, 10 years. katong lista nga imong nadawat, mao to ang 2,444 ka mga beneficiaries or katong Yes, 2,000... okay. So, 2,444, roughly mga 12 million. Okay. Because 5,000 each man. Okay, may limod man gud si Kapitan Ana nga... We never disbursed any amount for those unqualified. Okay. Yeah, kay ang giangko ni Kapitan... Abroad or asa sila di gid mi mukuan kay wa may dili man kay kinalang in person man gyud ka mo kuan, in person man gyud ka mo claim. Mga yung dinig ID ang amang pod moingon sila nga nang hatag ko na because I've heard a lot of kaning mga radio stations nga nanghatag ko og kanang kwarta unsa man mo paghatag nga ang amang pod ang patay mabuhi magdasyag ID. Ma'am, ato karon na because si Kapitan ang iyang giangkon kadto yung lista niya nga hard copy nga doon na sa received copy ko nga 2,279. So kung kining 2,444 nang hinaw saan amot diin gikan na nga lista. So ang ato ani wag tang lanas kuan guron pangutan-on ang ilang God focal kay ang kana ko ng flash drive gikan na sa God focal nga si Dulce Yap nga maoy ni hatag o gipangayuan sa daycare teacher nga si Ludivina Francisco. Okay. Diba but yun na si Ludivina Francisco nga siya naghatag. The question is, who authorized her to submit or to hand over the flash drive to the DSWS? Okay. So ang imo ma'am, ikaw igo na ka ni dawat sa lista nga dunay 2,444. Kinsa mo nga matay bat nakakita. Okay, kinsa ning lista ha, Milo or barangay. Ang amo lang is we receive the payroll, we receive the money, we disburse the payroll for those qualified. Okay. Hindi mo ang pa-drag ang akong name ba? Abi kay kanang naghuna-una sila nga kapitan ko sa una, labaw na kanang sana asawa ko sa Milo Focal o niya kanang mag-anomalya mi, di sad siguro mi na pobre mi pero dili mi magpakauwaw sa mungan. Pero ba naman yun nimo ni Milo Focal, ma'am? Unsa may nang lista ba sad sila? Mas maayo siguro sir because I don't want to speak on behalf sa iyaha. Mas maayo siguro interviewin sa nimo siya to be fair. No? Nara siya si Mong Dool, ma'am, or people are thinking na anomalya between me and the Milo. Mao man ilang kuan, mao man ilang mga allegations, manang klaruhon ba. So much better siguro sir. So yeah, okay ma'am. Ana sir. Okay, so mas mayo naara siya si Mong Dool, ma'am, imong bana? Pwede ito ma-interview karon? So, hindi na siya tawag, attorney, okay, actually, nag-ready na ko kay Muadto na ko sa Pardo Elementary School because this is the last day for the distribution. Okay, mag-balance na mi, kay tanawon dyan na mo pila, kay so far, attorney, out of 2,444, ang i-claim lang is only 600. Okay, so ang imong bana ron, wa siya diya si Mong Dool, asa man siya ron, ma'am? Akong tawagon, attorney ha, or tempa. Akong tanawon diri kay naa magugos kwarto, na-ready na ko. So, tepa akong kuanan attorney, kadiyot attorney. Sige kay at least sa imong side. Ang iyang phone attorney? Ha? Kadiyot. Good morning. Hello Kap, good morning. Consel Danilim, good morning. Kanhi Kapitan sab ni Mahigala sa Barangay Pardo si
Danilim pero konsehal siya karon, no? Kasantangan. Yes, Cons, good morning. Kining ako kang kuwag pamahayag ba? Unsa man ikaw mo i-focal person sa Milo din ha? Nang lista basad ang Milo? Lahi ning sa barangay, lahi sa Milo? Unsa may tinud ani ka? Cons. Ang taga-DSWS, niyari din sa among opisina. I-advise niya, why Milo, why barangay manista? Okay, so, para sa akong site, isa mo ginamang lista. Isa mo ginamang sa kabaw ko, sa mo kayo ni siya minani. So, nag-start og lista ang taga-DS, nag-uplan na mga barangay, then, daghan man kayong area. So, nga isagtabangan ni mga Milo na to, mga team, pero under na sa opisina sa DSWS. Okay. So, wa ko ilabot sa record, anak. Karon, I don't know, anak sa DS, apil sa dito sa barangay, so nga ko lang anong apil sa ang barangay nga, magdubli-dubli sa lista. So, ang may tabuan nila doon, nag-lista niya mo, sila isa. So, kani, kuyog ni silang staff sa DSWS, so wa ko apil sa ninyo, apil ko ba? So, nag-submit sa niya mo pag January 3, submit mo ng barangay. So, those were mga families na dito. So, pilot yun, nga way patay. No? So, nagtamo karon doon na sa 2,400 kapi na at karon sa payout na mo sa kuan doon. Nagmamapatay na duwa. Itigara mo. At paras man dito man eh. Dito ang kapitan, di ka party araw-araw, yan mga staff niya, ang teachers, si Ma'am Portia, ang atong pagador. So, di ang giminit mo, tanang minit na nato ni. Ang kapitan mo, ang gimingo sa parte ng USB, kaya wag si kalibutan na. No, mag-istorya nga, kanang USB, di ka na sa daycare teacher, mo na niingon ang taga disability, di ka na ni, di ka ni sa mga USB, di man yan ni-record, di kami di ko ano sa mga USB. So, mo ninitabo karon. So, ang ano kayo, nga di amin sa USB. Kaya among di-profile sa barangay, wakam na submit. So, ang samutan na, doon namin sa authority sa barangay, kapitan nga, ihatag na siya. Dili na mao nga, ikan sa nagtukal ng USB. As long naghatag nyo sa DSWS, consider as official na. Kung saan din natin di teacher, kung na siya, kanang, wala siya, under na sa DSWS, tuhuan nyo na siya. So, mo na tabo, mana, ako di ko ganahan wingon na, Milo, gadag, lista-lista. Wag yun ni mapil magpangista na ito kay ang taga DSWS may nangista, i-assist niya itong mga staff sa Milo. So, mo na klaro yun nga, may nauto rin paluhan noon, daghang comment. So, ang ato rin yung problema ni, kanila yung listas patay. Kaya mapatay, wala mag ni matagain na to. Kaya lamang itong pagador. O niya, why patay na kadawat? Ang ato lang, ganing gihat na garong pick out. Siguro, doon na niya siya mga dili, official, di ba? Kaya nga mo, wala man sumalista. I-correct lagi na to para ang tanang parduan nun, nga, nalista niya to ang official nga gibaligo, magkadawat yun. Gidako na misyo na patay, na wala kadawat patay. So, ang sosa ni, ikan mo sa atong daycare teacher nga naghata itong USB. So, para ginato dapita na to, wala labot ang Milo, ang tagador. So, na it's between the, para yun, tato ang daycare teacher nga sa USB. So, mga ito yung sigaron dapita. Kaya naman 10 minutes mag-meeting na mo. Nga siga po yung kalibutan na ng USB. Wingo na siya nga, ang gatpukal nga, yun sa magkabaon niya, ang surat ng USB, why sold, na may sold. No, so, ano na napita atin sa dihon niya atin sigaron, kaya mo rin na igadag bulabog. Dili ang Milo igadag bulabog, mo ang nagsutis kap sa una. Duniha, kadungog ko nga, ang Milo na Mr. igadag bulabog, wag yung kumagdag bulabog to ni. The industries, katong 25 kilos, ang among opisina ni sa Milo nga, wag mo gini-complain. Dili na kausa mi ng hatag 5 kilos, kadunga pa yun. Why pili, tanang gitagaan. Kaya ayuda. No, so, kanya lagi ako masulti motor ni nga sa part sa Milo, ang never give instruction nga mangista yun. The DSWS, assistant lang sa ato ang mga pitch-in will under nyo sa atong kuhan. Okay. DSWS. Mora to ni. Sige Kap, at least Cons, no, kay at least sa imong part wa mo ilabot sa Milo, ang imong mga staff sa Milo ni assist lang sa DSWS kay nagpatabang ninyo dinha sa Milo, no, kining maong Andi sa DSWS nga account ni. DSWS sa sila.
Pila man kabuk ning staff sa Milo Cup? Cons, nga na diha. Tulo ako rito ni. Ha? Tulo rin natay tit-in, 8 ka buok. So, 8 tanan imong staff diha sa Milo? 8 tanan, bro. Kaning tighatag na sila mga tambal, kanang monthly program sa kuan, medicinal sa mga maintenance ba. Kining Ito, more sa nila tigisin na to sa mag-complain na to, complaint, ang sa mga request, mga endorsement, mo nila trabaho. kining 8 kabuk nga staff nimo pulo sa empleyado sa City Hall, no? Kuan, dito nila diri sa barangay to ni tighatag og kaning kuan, tambal. So Kasi Milo, sa Facebook namin siya itong executive kuan, ni Davila, na aldonator ito lo. Sige. Okay. So, ang nanglista, ang atong basyanan na kanang DSWS, naa sila lista, ang kamong Milo, ni tabang lang mo. Nining maong lista. Katong among ibang lista sa DSWS, na mo ron to ni, doon na sa Mirsis Cup yan, ha? Malang gani, kay wani mo, kay basta kato among gihatag kong Miro sa DS, na mislead ba? Muna nasuwat ng nasa USB. Naka-idea ka? Naka-idea Cons nga dito sa DSWS na magkasalay lista, ang kapitan sa ni-submit man katong 2,279 nga hard copy. So kinsa may nag-decide nga between sa hard copy o katong sa lista sa USB, kisa ang ilang gidesisyonan ang USB, kisa nag-decide ana? Ang akong magtuwa ni kay pag sinsa mo meeting ito last Monday, namin hard copy receipt nila. The only thing, zero na main code, nga mag-ingon nga wa mapil sa abilyan ha, kaya nasa nabangon na submit na mo, kaya mamaingon nabangon, kaning USB, di mo nga, wa mo mong kasubmit, ang barangay mo, nang dali sa gatag dito, iparig yun ang USB dito. So, I don't know, balidit ba na, wala, mana ni Guaro na patay, balid adyo nga, mabalidit na. Doon na gini problema, no, kaya ano na lista. So, mas may baklaro ni anda mong matubang sa mga investigasyon nga himuon kasi Mayor Mike Laman ingon naman nga mo imbestigar siya labot ani. Kaya ingon ko na ito ni kani atong panalbiksyo sa barangay ba. Na konsyal ko the same time wa man ni conflict sa barangay, inistoryan ka parte kani isang sa audit wa man kumilabot ni kaysa DS ang unit sila. No? So, mana alang sa parduan nun, di taw minaw nang may lumay gidag samok kay wa taw kumilag samok. Nagtabang ko sa barangay, unsay panginanon sa barangay. Kung di matag sa barangay, ako matag. Why politika? Okay. Mana, importante rin, ito ni ma-interview sa tuntong dikit teacher, kung unsa nga katinood, para mag-advance sa iyang side ba? Konsay, naka-number na yung daycare teacher, Cons? Wa ko'y idea, ito ni sa barangay, siguro, nagbasin na sa barangay. Siya mo'y naghatag aning USB? Yan, nangko niya ito ni siya hatag. Dito gid. Matanap na mas kapari kay mga bagani ko. Is there any endorsement coming din mo nga officially yata ni mo sa noon lang sa dia. Nangilar ka sa gikan ito sa USB sa Tukal na yata dito niya wala ko idea na pero pag ingon sa taga DH nga hindi nila mo lista nga dito mismo USB. Mara gina siya. Sige, Cons. Salamat kay Cons paghatag panahon sa DYHP. Sabayan, mayaga mo na itong pagdaan o kinsa tinabin na wani. Amo lang sundan ng kuan, DSWS, kay ngano kinsa may nag-decide between sa hard copy nga gisubmit ni Kapitan o ang sa USB, kung naa may USB nga gisubmit o kung saan kuan na, kay gilimod ba sa ng Kapitan, kinsa nag-decide nga katong listahan may gamiton mo na among gipangita ron. Mana, kana to eh. Okay, salamat, Cons. Salamat sa ito niyo, sa ito na po na paduhan ron, nagpaminaw ron. Mayang buntag. RMN Exclusive. Murag delikado ang daycare teacher mo ay ngadto tas gamay-gamay mamiigo ining kalakiha ala. Ay klaruhan na ha kay kani sayo na ba ni bisagaron? Ako pa bisagaron ni makuan man gyud ni. Tulo na bagina iyahay magpa kuan gyud pangatarungan mga sukitig paminaw pero klaruhon gyud ni ha. Isa may nag-decide nga kanang Gamay lista nga 2,279. Nga matod pa ni Kapitan at siya araw-araw hard copy og naipirma niya. Nya, doon na po lista nga 2,444. Nga kuno gikan to sa USB karon ikaw nga taga DSWS kinsa man ka diha ron. Among gitawgan por siya ron, Bas Mayor. Kisa may mo decide, kisa may nag-decide nga kaning listahan mo atong gamiton. Between the hard copy og sa soft copy, asa man? Isa may nag-decision ani? Justisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN.
Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.